Padayon nga nagkadako ang gintang tali sa mga dunahan ug mga kabus. Ang mga dunahan ning samot ug gabahandianon, samtang ang mga kabus ning samot ug kauyamot. Padayon na sa pagpangilkil o pagpangurakot sa pipila ka mga lampingasang opisyal sa kagamanan. Ug tungod niini, natao ang tulumanon. Padayon Pilipino! Padayon Pilipino! Tulumanon nga uyagyag sa mga kahiwian sa mga opisyal sa gobyerno nga gitahasan sa pag-alagad apan di ay gihimong gatasan ang sapi o panudlanan sa mga katawan. Padayon Pilipino! O karon, aniya ang inyong anchorman. Mayong buntag Sugbo, may buntag Kabisayan og Mindanao. Kani mo kiskis na ko sa kuko ani kay Bernes maron. Natunong lagi mo. Ang batang piti-piti o niya ambungan, Edmond Alviar. Mabiki mata, inting mata, og dodong lubabos ng bata na may buntag. Senador Bato de la Rosa atong pangutanon kay murag na pasti lang. Parte naman yung pagkabalituka na noon. Kani ato nanagan maning mga dragons o durugista karon mo naman nooy. Naloko. Howd, senador, may buntag nimo sir. May muntag mo diya ka o sa itong mga tigpaminaw, may muntag. Sir, sige taw kog review kanang magabi sa live streaming sa inyo ang kuan kana ang Senate inquiry sa imong committee gin mismo, Peace and Order and Dangerous Drugs. Mura mag kani adto katong mga pulis nga imong gipanglabay sa Mindanao nabalik mo pag ginagduma sa drugs at the same time mura na magmoy ang mga drug lords sir. Unya gibalibaran man putong presidente Digong ang inyong sugyot nga mao tay himo na tong drugs at the drugs are. Unsa may inyong mahimo na ni sir in terms of kaning in aid of legislation ang Senate inquiry. Unsa may mahimo na to ni Senador Bato? Doon na pa batay ikadugang diha sa balaod or angay lang ning pahugtan pagyod sama atong kanhi presidente Digong Duterte? Wala na sa pag-implementa na lang na naman sa balaod, no? Mm. Pero kung mangita-kitag balaod yung tinuod nga way mahayay, way atrasay, ibalik na talaga nato itong death penalty para usama pa man nato ni kaya di tawag death penalty mga buang ng mga tao sa Pilipinas, mabuang na itong mga kabataan ini, luoy kayo. Grabihan naman gid sir. Ibalik na kitang death penalty. Ako, muhangyo lang ko, bisag death penalty, diha lang usa sa mga high-profile drug traffickers. Maura ba na akong kinahangyo? Pero, Unsa na may estado de na senador sa imong bill until now? base, sulti man to si Senator Tolentino nga siya may chairman karon sa Committee on Justice. Basta pagbalik doon namo, naka-break naman mi karon. Yes. Pagbalik namo, iyang i-hear sa iyang committee ng death penalty. Sus may untag kuan na sir kay kani ang punto sa imong ako naman yung napangutana nimo on air. Ang punto sa imong balaod nun nga death penalty kadto ra yung mga dagkong durugista but mo niungot mayon taog malihok na ni sa Committee on Justice ni kuan kay mo maintag matandog na nay. Maulagi bisag ba ko malang mahir man sa committee level o kung kaya ba bisag maabot man sa plenaryo kung ay mo perma sa committee report no o maabot sa plenaryo madebatihan dito para mahibaw sa mga atong kababayan kasi gusto kasi dili para mahuman na kay kadaghanan sa Pilipino gusto ibalik niya kadaghanan naman po sa mga mababatas di gusto ibalik so mo na problema diha ron kaya po na ito kasi musuportaan kasi dili. At itong panahon ni Senate President Tito Soto, supportive ka isa. Yan gini publicly, yan gipaybaw nga, yes, okay gyud kay ko, ana. Unsa karon kang Senador Mig Subiri nga Senate President, nipadayag ba sa, diha lang, not in public, but diha lang sa imuhang kuhan nga, saman ato ni padayag, isip Mindanawan, o nangilad naman hinoog, nabali naman ang sitwasyon karon sa inyong panahon. Si Mig Subiri no si kuami na parehami ta Mindanao parehami ka kuan ka kay parehami giagian nga unsay sitwasyon sa Mindanao parehami ka dagan sa utok ana pero pagabot sa death penalty di pala ko gyud masuta no kung asa gid siya diha sa death penalty kay lisod pud unahan nato siya basta niya kuan kabalo na ka lisod pangunahan Smaig sila naliputan o nato kay ang kabalog ko nga dayhan ko sa death penalty.
aside nako no, na si Turbungo, na si Robin Padilla, si Bong Revilla, kaysa pa ba? Kini mga Bong Revilla. Lito lapid sir, unsay stand? Ha? Lito lapid. Unsay stand niya? Okay. Okay ba ya? Okay ba ya ba? Sabay-sabay naman na siya sa ano, dog asay kusog na. Joel Villanueva. Murag dili na kay kuan na Jesus is Lord man na iha. Church kuan na sa church kaya iha. Ang magsuong Estrada, Senator ba to? Jinggoy og si JB? Di pa na ako kay masuta ha. Unless moabot yun ang tanis plenaryo lang, sir. Mo lagi para madiwatihan gyud. Kay nakakita gyud mi sa imong paningkamot, daghang kay ang akong nabiliban lang og sa mga nananaw nga ikaw may pinakataas og hangin sa tanang komite kanana Senate inquiry. Naloko na. Lima ka kikas buntag lahos gabi. Basta grabe ha. Kadto sa Negros lang massacre. Mo tay kinagrabihan but unsa may tan-aw nimo Senador Bato? Kani adto katos Rodolfo Mayo imong gipangutang di ba? Ikaw tong gilabay nako basilan nganong nabalik man ka tungod ni Colonel Ibanez, tungod ni Colonel Gonzales nga in hot water. Sa kadtong sige na niyong siging pangutana bisan sa executive decision nitug-an ba ni si duha ka mga colonel nga imong giingong nga in hot water karon og kinsa gi ilang supplier og diin sila ani nga limag tag sa tonelada naman ni Senador Bato. Asa tug-an pay binahog ka. Tug-an pay binahog bata. Sir, under man sa imong panahon imo ning ipanglabay. Unsay nakita mo Senador Bato for the benefit sa mga naminaw nga nabalik man sa Manila unya murag sila na may drug lord kani adto na nago ni ibin karon diri Cebu sir puti nagarag sa Bona nabali na sa inyohang panahon unsa may inyong tan-aw sir ang mga pulis dunay kalambigitan or mo nay manguntag sa mga supplier og Cebu nga sila mo'y mangunay pagka drug lord diri sa Pilipinas? Ako duda ko sa the way I see it. Wag sila na nag-control noon karon. Wag sila na nag-control. Bata na lang nila to mga drug lord nga mga budigiro sa mga drug lord nga nangamatay bitaw sa COVID. Bitaw? Kato mga nangamatay sa COVID nga drug lord na ay mga budigiro sa gawas. Duda ko kini sindikato karon nga ginbulban anang mga kapulisan mo na nag-control sa kuan ba sa padagan. Gabihan na gyud sir. Tinuod lang hasta diri Cebu naghan kay ni kusog ra magbalik ang patay. Mauna na. Sir, unsay may ganong libalibad man sa kanhi Presidente Digong. Pati naghana, tinoray Senador Bato, even sa inyohang comment sa social media, mingon nga, wa na manggos Digong. Nalo. Kana manggong word nga, kana manggong dili manggod Presidente, wa na manggos Digong. Even kami, wa na manggos Digong, namalik na sad sila, police pa nagduma. Sir, dili mismo gikan sa sa mga drug lord sa mga drug lord mamonitor mo na to na sila gini istorya nga wa na si Digong larga na ana raman na sila larga na wa na si Digong larga na ta. Doon ay naghulagway ni Bongbong Marcos ang presidente nga pitik ka week yun in terms of kananay ang pagsumpo aning illegal drugs. Sir, sa inyohang panahon nakitaan gyud worldwide nakitaan nga pitik yung isuga ninyo against illegal drugs. Wa ba gid say mention even ngadto sa mga pulis bisag gihunghong na lang unya naabot sa imong daunggan Senador Bato isip chairman sa Committee on Dangerous Drugs nga may tag ibalik lang tong mga iyon atong kasi mga tukhang mga kuan kay aron mahipos unta ni mga dragons. Super wa magtry na dunggan Magkawig kita for buyak. Ugnay instruction makita man nimo kapulisan no kay mo lagi na wa may pulis magpaisog-isog kung wa kay CPNP nga mo back up nimo. Back up nimo. Ang CPNP po di po na magpaisog-isog kung wala presidente nga mo back up nimo. Ano ra man gina? It should ang angkor na to tanan ni Malacañang man. Sus kabiha. Mo man angkor na to kay mo man last defense na to. Bitaw matay paita gid sa pareha ato una katong mura ako tan-aw sa imong kalagot atong investigasyon ni Mos Negros Oriental katong si Noel Abataya I think katong sarento nga murag og naduol pa nimo agay gidukol na tingay to nimo kay pertig yung pagkabutbuto na katong Alfonso Tan bitaw sang gagikuanan. Sir, usay mura magnahog nga ang imong mga sakop kaniadto
kani ato nga disiplinaryan kaayo ang mga hipi sa kapulisan tibuok nasod, murag na nagpadagana or wa gyud mo hilihok karon murag ng mga nakabuhis kwadra. Unsa may wa kay advice ngadto sa bagong hipi sa PNP karon sir ug mga kanang mga kadagkuan sa region nga pahugtiin taon ninyo kay murag nangayabag na yung mga pulis gani nato. Kapila naman ako na every hearing ako gina-mention sa panahon pa ni General Azurin. karon si General Acorda. Acorda ako harap-harapan sa hearing ginaremind ako sila nga wala ko ilain nga ako ilain advice sa ila kung saan pagpadagan sa PNP kay balon naman ta ka saan pagpadagan ako sa pagkita ganitong gawin ninyo sa PNP ako ginapakita ko sa ila tubangan kinumo bitaw na akong nagakumot akong kamot kanang kinumo ba nga kanang gakumot yun ba gakumot so, kasabot na sila kasabot na sa pasabot kanang kinumo nga pwede mo igo or kanang kamot nga pwede manuok kanang tukon gyud ka ba nga di gyud ka diskarte ba hantod mahurot ang kuan ana raman ang pagdala sa PNP para usubay kini mga buangag magtarong kina mahadlok wag binuan tighten your grip on your organization. Maura na. Step paita gid sir. Ang imong awhag sir may kay panagsar gyud ko nimo makadako busy gyud kay busayo kay maghearing but time to time manawag binimo. Palihog ko sa imong panawagan sa mga Pilipino both here kay ang dipinsaan ani panahon ni Presidente Digong katong pamilya in town nga pamilya sa mga OFW nga nagaburyong. Naminaw na to sir ang mga kaigsuonan natong mga Bisaya kato apos gawas nasod. Tuwa gani Sir Noli Calonia to sa United Kingdom naminaw pod. Sir palihog kog awhag sir og mahimo na kay mga advice. Awag lang ako gano kay di naman ko pwedeng mo awag nga pangbitaya ninyo na mga Pilipino. Di na pwede na ako awag lang isa kanang kwan kitang mga ginikanan mahalong ginato mga anak. Ora na o mga anak atong higugmaon og respetuhon atong mga ginikanan kay kung walay panaghigugmaay sa sulod sa atong panimalay dali ra kay mosulod ang syabo sa atong kinabuhi. So dapat yung magbinahalay ta in the absence of love in our household the drug problem can easily penetrate. So minahalay ta atong mahalon tong mga anak ay papasagdin yung mga anak ay pabayain. Kay ug magpabaya ta kay balo na baya ta nga labi na ka ng mga dysfunctional family no mga batang na ato sa droga kato ginang mga produkto sa dysfunctional family so atong tarong og pagdala ang atong pamilya para dili makasulod ang droga. Relax kami sa una sir ha. Sa una relax kami even in the wee hours of the morning. Perting makalakaw-lakaw ra ka. Sa dili nagpensok mo ha for example lang na mo. Karon sir og bisag alas 9 gabi wa na siguro. Bisag kinsa na lay mga labnot og cellphone bisag kinsa na lay manotok. Pusil rin sir kung sab kaya. Ang pusil ritso, pusil ritso. Lubiha gyud. Gadi man na mamusil og kanang dili na buryong. Buryong sa ruka. Sabay Kita. buwang gud musil kuno. Mauray kuan sinungdan. Sir, time to time manawag minimo sir ha kay Kita. pasensya gyud sa mo pagsamok-samok kay mangayo minimo Kita. kay imo aning forte gyud panahon nimo. Why problema ka, why problema. Salamat Senador Bato, amping kanunay Salamat dia. ka. Amping po, thank you.